Hi everyone, especially to my grade 11 students. Welcome back to my channel. This is Ma'am Mariah. I hope you are doing fine. You are doing great with your modules. Thank you for submitting on time. Yes, apology to my screen. Okay, so this time, the lesson that we will discuss is a continuation of our academic writing part. Yes, this is part two since it is quite long discussion. And for this part two, so we will have our research report, project proposal, and position paper. The part one was just only two, so it was about literature review, and yeah, I forgot. Yes, the article critique, right? Okay, so hopefully you will have deeper understanding as I will discuss it according to yes our own dialect. Okay? So, ako nang pagasugdan. Okay, sa dili pa nako sugdan, mamalihog in town ko, in town pakiluoy. I-like akong mga videos, onya, subscribe po sa akong channel sa katong wala pa naka-subscribe. Okay? And if you have other concerns or questions nga makatabang sad ko sa pag-answer, pwede ra jud mo comment para ako pud mo matabangan. Okay, in any way I can help. Okay, sorry for that. Okay, so mo na itong nahuman no sa atong learning competency, itong book review, nya literature review. So kani mo na ta diri na ta dapita nya duol-duol na gyud in taon ta mahuman. Okay. So basically ang discussion diri kay more of the kuan na gyud siya structure, okay? Unsaon nimo pagbuhat ani nga mga academic writing. Okay? So, mao naman ni siya ato ang new normal jud. Okay, so we have first here, okay, unsa na ang research report? Okay, sorry. I'll adjust that on my screen here. Okay, marag ako. Okay, ko kung naong sa. Okay, ako ang adjust. Okay, this is just an expanded paper that presents interpretations and analysis of a phenomenon based on experiments and previous information so that readers can better understand it. Okay, so yes, dali ra ni siya. Okay, o para nako lang. O though naadyo'y mga challenges nga to ang makuha no. Maato ang masugatan. Okay, so naigo raman ka murag ni-present lang kasi ang report nga mao ni siya ang interpretation according sa atong previous nga research report nga imong na based on yung experiments of course. Okay? Yes. Wait, sorry. I want to cough. Okay. I'm sorry. I hope yeah, you were not distracted by that. Okay, so sa paghimo nimo sa imong research report, natay mga parts unahaw na to. Kina first part diha kay na title page. Okay. Sa title page, of course, it's the front page, no? Okay. So na diha ang information sa of course the title na describe siya sa imong unsay sud sa imong research report. Na diha ang pangan sa imong authors, ang affiliations og kanus-an nimo na submit. Okay, date of submission. Okay. Pwede ba dugid na siya in partial fulfillment or in full fulfillment? Okay. So, sa second, nanadiha ang abstract. Sa abstract, kay actually, sa akong pagsabot no, kay dili ka makahimo og abstract kung wala nimo nabasa pa ang atong previous nga research, di ba? Okay. So, una to nimo, una ka makahimo, of course, kay ang abstract sa akong pagsabot, okay, mora man na siya kung ano, context sa imong study. Okay, so overview sa imong study. So dapat at least aware na ka o na naka-idea unsa imong ipangsuwat. So at least nakahimo nakadaan sa iyahang outline. Okay, kung gusto ka mohimo sa abstract primero. Kay labi na grupo ang mohimo ani. Kung ikaw rang usa murag mas dali jud nimo maahuman imong gisuwat. Kung grupo ang research report, kung mag-assign ka og members, dili din siya ka basta-basta og suwat ani kung wala mo nag collaborate, kung wala mo nag brainstorming sa inyohang discuss. May dapat kung unsa ang iyang isuwat sa abstract mao man didto sa sunod pa nga mga parts nga ang content nga makita. Okay. So, ang sa abstract, dili kasi na again sa kung giyon na mura ra gyud siya overview unsa imong report about. Okay, so it could be gamay ra jud kayo 100 to 250 words. Kung ingon tag 100 words, dili ra gyud kina siya pwede gani kag one paragraph ra kung buot hunahon. Okay, so at least dili lang 250 words ba ito yung imo jud siyang kwentahon, imo jud siyang ipon kada word.
uh, I don't know if applicable sa research na nga study no nga, pero if when it comes to writing manggod dili siya included sa pag-count sa words ka ng mga articles, labi na ka ng mga and the, okay, or is are modal verbs. They're not counted as, yeah, a word in when you want, when you really want to strictly follow the counting of words. Okay. Yes. Sugod na sa imo, sa imo na pag-introduce sa imong topic, dire imo na dayon i-explain unsa ang imuhang current study. Okay? So imo na dayon i-identify ngadto kung naabay, kung naabay kanang kalahian. Of course naa kalahian na mo na nga kay imuha man ang gi-present nga unsay imuhang, di ba, o niingon tag research report kay ang imuhang sana nakalimot ko sa word. Ang imuha siyang follow up, okay, kumbaga sa katong previous nga study based on the experiment on naa ba siya changes, okay. Naa ba yun transform, okay. So it usually 3 to 5 paragraphs long. So pwede ra sad siya maigo og usa ra pod ka page, okay, ang imong introduction. 3 to 5 paragraphs long kaya ang imuhang introduction. After which, okay, mag-present pag ka sa imuhang literature review. Okay, so na-discuss na to unsa to na to pagbuhat og literature review no sa previous, okay, part. Okay. So diri ang summary na sa imuhang sa imuhang summary na sa imuhang idea, sa imuhang conclusion to all the available sources nga konektado dritso sa imuhang study. So kani siya kay since mao naman gid siya sa imong part siya sa imong content, so 2 to 3 pages na siya. Kinahanglan importante nga ang mga related sources lang nga naa makaingon ka nga kinahanglan mabasahan ni sa readers, kinahanglan mabasahan ni sa akong audience kay importante ni nga connection sa ako ang sa research o sa emo ang experiment nga gihimo. Okay, so concepts and theories are defined, explained, and described in this part. Okay, so since it is an experiment man, so imo sang ibutangad to, imong i-explain giunsa ninyo pag-conduct ng experiment, nganong na inani nga theories, unsa giingon sa previous nga researcher, okay, sa gi-explain sa previous scientist nganong na inani nga effect, so adto na nimo ibutang. Okay, mo na siyang 3 to 4 pages siya. Okay, next is the methodology. Okay, this describes how the experiments or tests in the research were conducted. Unsa nga method ang inyong gigamit? I think naani sa inyong research nga of course subject no, okay, different methods, different instruments are used. So imong isulti nga to. Okay, so nagamit ba mo ron og kaning questionnaire, interview, focus group discussion, or naghimo ba mo o nag-survey ba mo ron sa tao? Okay, so mo na siya. That's the first method or methodology you can use the instruments. Okay, you can also have the data gathering. Okay, so imong gi-present nga to how you gathered the data. Okay, giunsa nimo? Ni adto ka sa kuan, sa City Hall baron. Okay, so pwede inana. Okay, pwede po data gathering kay through the sources no sa internet. Okay. Data analysis, okay, it presents how the data were analyzed, okay, either qualitatively or quantitatively. The past tense is used in writing the methodology. Okay, so we conducted this study, okay, when we had, okay, so a past tense yeah. Okay, it's the kuan man sa methods nga imuha nang nagamit. Okay, while nagbuhat ka sa study. So of course man na sa nahitabo. So mo na nga past tense imong gamiton. Okay, next is the results. Okay, we're talking about the parts of your research report ha. And I know nakabuhat na mo ani sa inyong research o ang uban kay ongoing pa. Actually there is really murag makaingon ta nga dapat unta di ay nga mag-una ang reading and writing kaysa research, kay nahugman nga ang reading and writing mura siya prerequisite, di ba? Mura siya idea ninyo, background ninyo para makahibalo mo so ang pagsuwat ang research. So murag nabali no naguna ang research, so pag abot ninyo sa reading and writing dana mo idea on sa ang research kay yung na-discussan na, so inana unta.
Okay. Anyway, na naman ta dire. Okay. So, ang results, okay, factually describes the data gathered and the tables sa katong sa methodology, di ba, ka inyo man gi-mention nga to nga nag-gather mo data, nag-survey mo. So, inyo nang i-present kato inyong survey. Pwede ang uban ganiyan na ato na sila interview. So, ila sa tong isuwat, i-transcribe po to nila. Especially if it's a video interview, no? So, or kuan baron, audio baron. So, ang transcription, ang pag-transcribe ninyo sa katong inyo interview inyo sa to siyang i-appeal. Okay, so it is expected that for each research problem or objective, corresponding results are presented. Okay, kung unsa inyong gibutang to sa inyong pagsugod katong sa abstract ninyo. Okay, so naadyo na always with the ebidensya or the evidence, di ba? Ato nang gi-mention sa atong previous topics. Kung naa kay gusto nga i-present nga claim, okay, dapat na ay kamatuoran, ipamatuod nimo nga sakto to siya. Okay, so mo na ay results. Okay, especially if about, of course, na research, no? So dapat explicit gid siya per me. Okay. So, sa discussion provides an explanation of all the results in relation to the previous studies presented in the literature review. Kay numdo mo ganina sa literature review, nag-ingon nga, according to the previous study. Okay. So, ang imuhang research report, pwede siya nga extension siya sa atong previous study or additional information noon, nag-add or sa tawagan na nagpa-dako pa, nagpamatuod pa nga sakto ang previous study or pwede pod nga ni contradict siya sa previous study. Okay, so imo nang ibutan mo sa imong report nganong sayop si research teacher 1. Okay, or sa ihang study ha, dili si research teacher 1 ang sayop, ang ihang study mismo. Okay. Okay, the conclusion here contains the restatement of the major findings, the limitations of the study, the recommendations, and the implications. Okay, so unsa may karaman, unsa pay kanang pwede ma-improve, unsa pay pwede i-enhance sa katong previous research or the previous study. Dili ang previous research ang i-improve ang iyang study. Ang study sa researcher ang unsa pa iyang pwede ma-improve sa iyang study. Okay, so yes, we're not talking about the person, but okay, the content. Okay, so it's objective, not subjective. Okay, references here, okay, as always. Okay, so naadyo kay mga sources nga ipamutang, di raman ka magpataka-taka og storya, o di na nimo so experiment gud atong giisgutan, and it's academic writing, so kinahanglan na ay ebidensya, na ay sources. And sa inyong references, I believe gitudloan mo sa inyong research. Hopefully I can also have videos for video lessons for your research subject, no? So sa references na ay ways unsaon pag state sa references is katong na APA, napatoy MLA, diba, katong unsaon pagsuwat family name first sa author, nya name dayon niya, nya kanus-an niya na publish, nya dayon title sa book, diba, na inana unsay maguna dapat. Okay, so dili lang kinato ibutan diri, no, or yeah, pa sa discussion. Okay, so again, so what I said earlier, this discussion is more about the structure of doing your academic writing. Okay, so wala gani ko nakapabutang diri og exact example jud. Okay, so, guidelines sa paghimo sa imuhang research report. Okay, I'm conscious about the time kay more taas na siya. Okay, so kinahanglan 50 to 75% of your paper should be devoted to your results, not just more of the abstract. Kaya ang abstract o overview to siya. Yeah, make it sure nga ang sources imong gibutang to kay yes, it's paraphrased and or it could be directly quoted. Okay, para to be safe, directly quoted na lang, no? Okay, kapoy kay paraphrase. Pero kung taas siya, okay ra jud siya paraphrase. Okay. But of course, state where it came from. Okay. So kung naay type written works, okay, use direct quotations, okay, or you can, yes, as it's mentioned, paraphrase as possible. Strictly follow the required documentation style. For some teachers, they have concrete format for that. Okay, mo dito siya yung i-follow kay it's part baya sa paggrado sa teacher, labi na double spacing, dapat naka sana
naka-justify o limpyo, pilay font size, okay, font style. Okay, so importante nga imong topic kanang nihaom, okay, nihaom interesado niya timeliness ni or karon nga magamit ninyo nato sa tanang mga tao. Okay, manageable in terms of resources, skills needed. Okay, they should not be too sensitive and too controversial. For example, mangita mo ka ng study nga ang mga tao dapat na ay mga vaccines nga para sa tanan nga dili man na nimo, it's too general, okay, labi na sumuna nga di ba ang vaccine karon sa naay vaccine nga para ra sa mga bata, naay vaccine nga para ra sa mga senior citizens, kay kung ang katong naay type of vaccine nga imuhang para ra unta sa mga middle class, no, or not the kuan economic status of the person, pero kanang mga butanta lang 20 to 40 years old, ngayon mo na siyang i-apply pod sa 60 to 60 beyond. So dili man pareha og effect ana niya, okay, so lahi or dili siya nangita ka og mga topics nga wala sa inyo o dili limited ra imong sources, labi na karon nga ECQ or dili ka pwede moadto musod sa Grand Mall niya imong interviewon jud kay ang mga staff and crew sa Grand Mall. So saan man na nimo, di ba? Okay, so pangitaa nga kanang naara gyud available sources nga naara gyud sa imong area para dili na ka mahasol og maayo. Okay, research questions should directly address the given topic or thesis statement. Okay. So, ato gyud siya magbase of course sa imong study, no? So dili jud ka masimang. So always okay, direct to the point. Okay. So that was for the research proposal. Now we do research report. Sorry, research report. This time, okay, naatay project proposal. Okay, project proposal is more of yes, highly persuasive yun siya. Okay, kay naka-i-propose nga project. Kay mura siya, di ba, kung mag-propose ka sa imong uyab, dapat kun ma-convince nimo siya nga sakto jud ang imong idea. Okay, nga maka-say yes gyud siya sa imong gipang storya. Inana man ang mag-propose, no? So inana sa imong convincing power ba nga ang imong target nga di sad audience mura siya investors kay o nga mo siya tawagan nalimot ko sa term ang finance, okay, ang imong targeted financiers sa imong project mo say yes, mo approve sila, okay, we will invest to that project kay maayo na da. Okay, so mo na siya nga informative document. Okay, so okay, of course the project that you are going to introduce to your prospect client or prospect investors or financiers nag-state sa imong problem or unsay imong issue or dapat kinanas ka idea unsa nimo pag-solve mo na naa kay proposal. Okay, ang kaning eskwelahan namo diri ba kay dali man bahaon. So nakakita ka na nga problem, so mag-propose dayon ka nga pwede ba ka nga maka-create mig amuang skywalk diri para kung magbaha man ka sa ubos at least ang mga estudyante makalabang ra gikan sa first campus to the second campus, or possibly baka nga maghimo na lang mig amuang cable car social. Okay, so inana ang mga project proposal. So hopefully makanahon na mo og kanang nindot malambuon nga project proposal diha sa inyong barangay. Barangay lang sa ta. Okay, kay o mga kamo ba ang maabot nga mga kuan mo govern sa to ang okay, sa to ang palibot sa to ang community. Okay. So project proposal also is a bid or offer to initiate a project for an individual or a group. Okay. Kay numdo mo nga naay mga ano ni mga invite og networking kay unsa pag-propose sa inyo ha nga ma-convince gid mo nga moapil mo sila networking, ilang gi-present sa inyo ha ang tanang maayo. Oh, so na-assign na tanang positive of course. Pero sa inyo sa project proposal gikan sa problem na kay i-present nga maayo nga solution para ana nga problem. Mura po siya
research po no, mita ka ganang, di ba, problema. Ikay mangitag problema niya, mangita po ka solution ato nga problema. Okay, so this time, ang project proposal, kay taas-taas na siya. Okay, imagine na 1,000 to 200, to 2,500 words. Okay, depende kung unsa ka complex. Okay, ka complicated ang imong project. Okay, ayo lang sa datong mga complicated nga project. Kana lang mga simple. Kay karon ang mga estudyante naglisod jud sa ilahang modules. So unsa man yung may ka-suggest na ilang pwede buhaton? Mag-create ko kanang app. App nga ato na lang di na kinalan og kanang internet nga mas madali sila og pass nga dili na sa masapot ang ilang teachers nga wala makita ang ilang okay Google Docs no para mas safe tanan ilang files nga to nga dili na mawa. Okay. So a good project proposal has this following, okay, what's this? Okay, specifications. Okay, so goals and objectives that the project wants to accomplish. The project plan, okay, financial, human, okay, so of course na ay mga experts, na ay consultants, okay, inyo buhaton na. Okay, so sa project proposal po, I could add nga kanang kung introduce mo og problem, dapat i-highlight ninyo ang specific problem jud, dili ang general. Okay, so you state the example, okay, relate it also to the vision. Kung inyong nahunahunaan nga project kay para sa school, imo na siyang i-relate sa vision sa school, mas madali man na maka-convince sa imong target audience or sa inyong barangay. Dapat makibalo sad ka nga unsay vision ay sa inyong barangay para sa mga katawhan nila. Makaana mas lang bitaw sad sa relate kayo, so ako nang aprobahan. So mangutana man sad na sila unsay benepisyo ang namo makuha ani kung amo ni aprobahan nga project nga proposal nimo. So naka ikatubag ana, so ibutang sa nimo nga to ang benefits. Okay, nya imong success criteria dapat smart sad. Okay, so ako lang ning gikuan na summarize ang iyang kuan specifications. Dapat smart ang imuha success criteria, so which means to say specific, measurable, attainable, what nakalimot ko sa R. Nya time bounded, so okay, so kanus ama na nato pwede ka posible ka nga mahuman kung ato ning aprobahan karon dayon kung naay mga kung sakto sa pondo. Mao nam din ay kuwang so mo nang i-appeal nimo sa budget sa imong proposal ang cost or budgeting. Atay pundo para na gamay ra man day na nya mahuman ana to within 3 months o kaya kayo dali kina maaprobahan. So depende pud na sa imong pag-convince. Actually ang imong paper mura gyud siya ganang unsa na kanang suwat ra papel siya nga mas ni-add pa sa imong pagstorya kay naa man ka i-present nga paper, di ba? So imo ra jud ana nga makatubag ka or naa nga tanan ang tubag sa mga pangutana sa mga prospect investors or prospect financiers. Okay, so inana siya. Okay, so ako lang to siyang gihol og explain basta inato jud mo to siya importante sa imong project proposal. This time natay upat ka types sa project proposal. Okay, actually gitawag na nato as like internal o external. Ang internal sud within the community or within the group. Ang external of course ni extend no. So ang mga tawo nga part sa imong project kay ni gawas na ka sa imong for example, ang imong project proposal kay kung mayroon kag internal within the barangay area lang. Yeah. Kung mayroon kag external ni nanakay connection sa gawas sa inyong barangay. Sa lain barong barangay, sa lain church, so inana. So internal external, kung mayroon tag internal naa say solicited, naapoy unsolicited. Okay, so sa solicited internal, ang imuhang target reader ani kay yes, na within the organization unya ang imuhang problem kay na-identify nya and the decision to solve it has been made. So pasabot nga nanay solusyon sa imuhang problema within your organization or within the group.
Okay, so mo na solicited na akibaw na ka unsay solution ani nga problema. Naa sa gitawag og unsolicited. Still the same, kay internal man, ang mga tao nga involved na ara gihapon sa inyong organization, na belong sa inyong organization, but this is a self-initiated proposal man no, nga walay nangutana sa mga pagbuhat ani, ni introduce lang ka, ni propose ka. So wala pa'y the problem has not been identified, so no decision to solve it has been no no decision to solve it has been made. Okay, so wala pa jud mo na nga nangutana kanila. Okay, mo nang unsolicited. Okay, gets ra? Same idea sa external, galing lang ang mga tao nga involved or imong mga respondents kay beyond na sa scope sa inyong organization. Okay, it's outside your organization. Okay, so still the same. The problem has been identified and a decision to solve it has been made sa solicited. Unsolicited, okay, so gawas ang nakalahi lang, kinanay mga laing tao involved outside sa inyong organization. Okay, I hope that one is clear for the types of project proposal. Okay, parts of a project proposal, we have the project background. Okay, it is the overview of what the project is about. Okay, mura siya abstract sa katong research report sa. Okay, project objectives or outcomes, so it needs to state explicitly what the project aims to achieve. Okay, the objectives should be specific, okay, measurable, attainable, and time bound. Okay, so wala ko lagi are. Okay, anyway, let's continue. Okay, the project approach summary indicates how the project team will be organized, what development and collaboration tools will be used, and how the plan will be updated along the way. Okay, types of project methodology day. So, na project summary, na po work breakdown and task time estimates. Okay, project deliverables. Okay, so make a list of project deliverables. Pwede siya katong products, information, reports nga mag-deliver sa imong client, okay, at the end throughout the duration of the project. Okay, so yes, unsa to nga kung imong project proposal kay manghatag ka og kanang kuan katong di ba mga sanitary unsa na chu okay, so sanitary napkin, sanitary tissue. Okay, so imo putong tagaan ang atong mga tao involved ato at until nga mahuman imo ang proposal. Okay, so same po na nahitabo sa vaccine. So dili na basta-basta nga pag-conduct nila og study about sa vaccine para sa COVID-19. So daghan mo nang dugay ang iyang process ba. Kinag-agi na sa mga daghang tao, dagagi nag mga approval. Una na approve ang proposal nga kay kani kay dinalian man ni emergency cases man ni. So atuan ni siyang i-shortcut ang process. Something inana. Okay. Guidelines in writing a project proposal, most likely it's just general rule for other academic writings nga dapat formal. Okay? Ang diri lang sa project proposal kay ang first page, supposedly the first page, the title page, wala siya number. Okay? Yes, page 1 siya pero wala siya number. Magsugod ka og number adto na sa kato asa naman to. I don't know no sinitabuan ni ang Gantt ganon na Gantt ni siya. Okay, so the abstract which follows after the title page is considered page 1. Okay, ang page 1 nimo mao na ang abstract, mao na imong suwatan og number 1 ang page 1. Pero yes, I hope na gets na no. Okay, dili ka magsuwat og page 1 sa title page, ang imong suwatan og page 1 ang imong ang abstract. Okay. No abbreviations in all types of academic and professional, especially for the academic writing. Okay, so practice yourselves using the complete word. Okay. Yes, no contractions, of course. So you also attach a curriculum vitae of the personnel who are part of the team. Mga kato nila tanan. Okay. So the discussion of curriculum vitae resume will be for the next module, which is professional writing. That is another interesting discussion. Okay, so in the project implementation section, a chart for presenting the time frame. Gantt. Okay, so we will explore that one.
Okay, so happy na kita. Kuha na lang tag isa. Okay. So same. Okay, abstract, write abstract only after you have completed the report. This is what I discussed sa atong research report ganina, no? Okay. Unsa man imong ibutan sa imong overview kung wala ka nakahibaw sa imong report? Okay, so inana siya. Mm. Okay, be factual but use technical terms. Okay, user reader friendly format, so most likely kanang the usual na itong gamit nga font styles. Okay, use action words, okay, to make it more dynamic. Okay, so not the modal verbs. Okay, and okay, we are now on the last part for the position paper. Okay, so position paper is a type of academic writing that presents one's stand or viewpoint. So which means to say for position paper, ang imuhang stand sa usa ka idea. Okay, so na kay wa ganahi sa katong sona ni President Duterte. Unsa imong stand sa iyahang sona? Okay, are you against it or do you have something to say about it? So mo na siya. Pwede ka magsuot ng position paper. Okay. So it's stating man your arguments. Okay? And propose pug ka imong action nga dili man na pwede gud sa karong panahon na kung ingon si Duterte nga if mag-academic freeze ta. Daghan kay ganahanan no kay na mental stress na daw ko ang mga estudyante. So, okay, so you write something about it nga nganong kinahanglan ta mag-academic freeze or nganong dili ta kinahanglan mag-academic freeze. Okay, so pag start sa imong position paper, imong introduction, of course, you already have the introduction that can catch the attention of your readers. Okay, so nag-define na po nga to ang imong issue. Okay nya, issue provides a general statement of your position through a thesis statement. Ang imong thesis statement na ana sa imong introduction. Okay, hopefully I can have another discussion how to look for a thesis statement. Okay, unsaon sa paghimo og thesis statement. Okay. And okay, body, okay. Of course, it states the content na. Okay, na diha tanan. So, imong arguments, imong counter arguments. Okay nya, you provide evidences pud sa argument ng imong state ug sa imong counter arguments. Conclusion is restating your position and the main argument. Sa pag-restate nimo sa imong pag restate nimo sa imong main argument or sa nasa imong content, there is already like a conviction nga sakto jud nga dapat mauni nga dapat mag-academic freeze ta. Okay. So, nganong you can also suggest, okay? And when you end your conclusion, of course, end it with a bang, as they said, okay? With a powerful closing statement. It could be a quotation, okay, a challenge, or a question. So, what are you waiting for? Okay, stand up, get up, and so it could be three. I couldn't add na, no? Okay, so inana, di ba? Okay, I hope okay na follow ra ang structure unsaon pag buhat atong academic writing nato. Lima to sila tanan, no? Okay, so for you to have or help you how to choose your issue. So may issue, how to choose your issue. So it should be debatable, something that you can discuss. Okay. So you have current events, very relevant. Okay, and make it sure it can also be in a question form, can be answerable by yes or no. Do we really have to continue going to school at this time of pandemic? Is academic freeze essential for this time? Okay, is it as essential as Lugo? Okay, like that. I hope I'm helping you out for your academic writing. Thank you so much for joining me with this lesson, and see you in my next lesson. Enjoy learning, my dear students. Bye for now.